kampo, siya mismo pagtuumitampo sa palapang ni Senyor Santiago. Sa milabay panahon, Sa mga pinangga kong tanhayanon, happy fiesta kanatong tanan. Sa atong halangdong pagsaulog sa fiesta alang kang Senyor Santiago Apostol, atong mahal nga patron, akong ipadayag ang akong mainitong panghinaot nga ang matag usa kanato anaa sa maayong panglawas ug puno sa kalipay uban sa atong pamilya. Hinaot nga magpadayon ang pagdagayday sa grasya sa Ginoo sa matag pamilya dinhi sa atong syudad. Bisan pa man sa mga pagsulay ug kalisod nga miabot sa atong kinabuhi, atong kining isalig sa atong labaw nga makagahom, kay siya man ang nasayod sa tanan. Ang atong pagtuo ug pagampo mao'y makapadayon nga suga sa atong panaw. Ining panahona, tuguti usab ako sa pagpasalamat sa katawhan sa syudad sa Tanhay sa oportunidad nga gihatag kanako nga makaserbisyo sa tinud-anay, ilabi na sa katungdanan isip Bisi Mayor sa sangguniang panglungsod. Dako usab ang akong pagpasalamat sa pundok BTS nga kanunay nagtinabangay aron makabot ang serbisyong tinud-anay para sa Tanhay. Usbon ko, happy fiesta, Viva Senyor Santiago Apostol. Kining mensahe gikan ni kanhi Bisi Mayor Dongnil Salma uban sa iyang pamilya. Daghang salamat.